Abang nga to ang gusyo. Brad! Oh, ano yan saka? Nalagay ko ng break eh. Di mo, huwam na yung kwarta lagi, Brad. Huwam na sa kwarta. Huwam mo kwarta, hilom di ay. Yan ay mong katapulan, yan ay mong kapalahubog mo. Sige lang ka, huwam mo kwarta. Sama na. Sabay. Ikaw, bita ka nga. Turan kaya makaingon ka na kung tapulan ko kay sa may grado na ko. Sabay ko, panghambog ito ko nga ko grado. Muna na ka-referensya ni mo. Kaya sa una, peskulahon taso ng tatay, magsigi ka magpanyabas. Tigaan gani kagbaon, imo na yung recess na yung imong paborito nga subject. Muna na kadaot ni mo, ya karon ka human ng eskwela. Ako nga nilampos ko tuon sa kamot. Ako imong hasulan. Bungot sa kog ni Ernesto, kuno ka. Ay, ako sig yaw-yaw de, Brad. Ano? Ako kwarta. Sus mo ko kwarta dire, ko kwarta dire. Ito kagiangkon na ka igsoon di ka na ko igsoon ay. Kayo igsoon patapre ta kagwapo na ko tawar ko naong nimo. Itakin mo, Brad. Wata magbaylo yan mo naong di ka, hindi ta man nagsoon. Mao nga adto hang news lain nga kanang parehan nimo naong. Lagaw na diha. Pwede ko. Ani kong naong, inyo lang ko ni mga kwan. Di na kami lang akong igsoon ta. Suswa ko igsoon na naong nga oy. Wala humog pa kain ako. Nakaupaw pa og igsoon pa tadi tagaupaw parehan ako. Ano kung paghangyon mo, Brad? Kinasing-kasing ka na ba nga muwag kong kwarta kay baw kang wako'y trabaho. Una nga, salamat lang kayo sa imong pagpangasaban ako. Ato na ko. Tapulan ka manggod. Unya ari dagan ri problema. Unya ang kwarta ipahuwam itagay ra. Pungot sa kog barkada ri buhion. Una nga ako di ko mapahuwam. Ay gikaon niya kay okay ra. Bay. Wala ko mo abi ko. Oo, maganda bay. Santil mo hinuol na nung hilak maga. Lagi ko problema, bay. Dito ko sa akong igsoon, Brad. Bay, iyan naman akong kasabaan mo mo kwarta kay inanglanong ka ng kwarta. Ha? Ingilap ko na nga. Magsigan ko nga ako nga. Binta magsoon. Hilak oy. Ano man di ay? Di ka wa kang kunan yang igsoon ka. Oo, iya kong inginan. Kita sa iyang istorya na ko. na inoon siguro bay. Tungod siguro sa nasimong naong magwakan ko nagigsuon kay mauwaw siguro na siya mumadto magdada ni kuyog sa merkado kay term sang batiya sa gino ni mong uos sa pragaba may buhok. Inoon ka bay bati kay kunaw bay. Dili kay bati. Dili kayo sus pragaba lang. Maluoy ta sa imong itsura yo pero sao man nga. Sao man yan naman di. Ay sige kila kay niingon magtimo si mong naong hila ka. Di para mawagtang imong problema. Yan naman din, huwam di ka niya kwarta day. Huwam lang tayo kwarta na kaya na problema. Okay. Amahan sa kusong sipon, friend. Sila pa di mo. Hoy, paminaw ba? Oh, Dato mo kayo na siya, hindi man siya pahuwam. mau lagi na. Tungod sa ihang dato, iyan lang kung tamayon lang. Di may magsuon kuno. Naray, pare ba siya basambahan day? Pat din yung lumiruha. Lumiro ba Oh, pat din eh. Usa lumiro ba? Swerte. Swerte na siya. Usa nga lumiro lagi kay inangan nga. Mapalit 2 na. for 6. 2 for 6. Oh, Ya, sigurado ka lang. Mugawas na lumiro ha? tistingi lang, di ta ka siguro. Pero bao gani nga, swerte, kay basin og ikay swertean. Salamat kay Bagi. Di na ko magdugay happy tara ba alas 2. Oh, sige, likaw-liyok na yan. Balik ako kung in kaso. Oh, wala. Ato na ko. Oh, sila ka na. Salamat kasi mo malipay pa nung kunin mo bay. Oh, busy ko bay. Ay, sige, magkakay mo tagnaw. Sige, likaw Ato na. na ko. Oh, luuya sa din taon. Bailag mo gawas, yung magkakwarta. Hindi si bay tugsok na. Naamas bangko rin tambay. Ganihar man na. Ako kung duulon, bi. Luli kayo mo, belum lagi paabot. Bay! Bay. Oh, May kailangan ka. Oh. Bago pa lang na kung di pa lang mga duha ka oras, tulo ka oras ang imong suon dili. ay, suna. Katong gwapo kayo gud programa. Uy, di, ito na ko igsuon. Uy, bungot sa ukong siya igsuon. Wah, ka igsuon nga. Makay gi ka. Pobre, ay. Makay gi ka na imong igsuon imong yan naon. Naghilak kita to diri oy nang huwam na ko 50 kay iya ay sudan. Ina na ko pilam ni sudan sa tag 15 mo sudan ko na kay suklian ng 35 ibagdok na kay basig may surte. Wah, ko igsuon bay. Sultian taga sinuod nga natong naunga. Inaanang naunga, wa. Ya, pobre pa kayo. Sus ni mo bay. Ako, pwede ba kamot ako niya. Karon.
Kay Ina, suon na ko nga. na. Pero kung mao dyan, di matagang panahon ka na dagwaya, maunay nagadag swerte yung tanim mo. Kay suon yun mo na bisig sa di lagi ka man ko abi kay gwapo kang animalas ka. Kanay suon na digi ko maangko na nabay. Bisag saon pa kay pati sakitas kung buot anang pati badlunguna ay. Badlongon bro, nak basta mo Sa na ang yun. lugar ba sultian na kanagi bata nga grabe gid pagdahiya ko unya para hubog. Ina na lang. Bay. Oy, bay. Salamat kay Bay. Daling balik ko Bay kay. Swerte kayo Bay, oy. Mo ba? Oh, Matay nga naman. katong imong gihatag na ko bang lumiro. Ay kag balikas na ba kanina mo igsuon kay Purti ko nung dimalasan ni Moknaong. Di malasag mo raw. Yes. Alay. Di malas daw. Kang nao nga grabe ba? Dalawa Bay, para mo tuo ka Bay. Ang daog nako sa imong gihatag. Dawa, di ba? Oh, imong miron ba yo? No. Purting. Swerte kayo ng gihatag mo lumiro nako. Perting swerte ha gini ay. Unya kini mo gigsuon, wa gi swerte kay malas kuno ka. Mao lagi. Mao bitan puti na kong hubong sa ni. Ay pagdungdung nako. Abi kay kuan nakita nakakwarta nako. Ade, igsoon may gikan ako. Ay igsoon ko taon. Muna igsoon ako kung Ay, grabe. pahak, ingon ka gani nga, di ka maangkon. Di mo muna igsoon ako nga grabe kagapuha ni Oh, igsoon. wapo mo ning kwaon. Sa kadako, di ka kadawat yun ako kay puti sakita mo. Isturan mo Oo. nako. Di lagi. Kini mo ko igsoon. Dago na sa kini mo ko igsoon ba nga. Gwapo kayo, liwat din na to. Gwapo bay, nga gibalikas ka bay. Ore, aja, yan na ba ay? Okay. Ay, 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 ay,